Sa pinakaunang update, gibalabala nga mosobra sa 500 ka pamilya ang apektado sa hitabong sunog o kapin. 300 kabalay ang naugdaw. Sa laing balita, pipila ka oras una pa nitabo ang sunog. Usa ka raid ang gipaygayon sa mga kapulisan ug Butuan City Public Safety Management Company sa Barangay Ongyo human sa sunod nga kaso sa pagpatay nga adunay kalambigitan sa ilegal nga droga. Nagapatrol, Richel Molero. Hitala na sa tulo ka kaso sa pagpatay ang Barangay Ongyo karong simanaha nga adunay kalambigitan sa droga. Hinungdan nga masgid pahugtan pa sa kapulisan ang mga operasyon aron mapakgang kini. Routine na sa among trabaho. Usasab na nga rason nga himo miya ni grade kay usa sa hinungdan nga kadtong mga patay dire previous drug related. 37 ka sachet sa gituhang shabu, mga ekipo sa paghitit sa shabu ug kapin 9,000 ka pesos nga kwarta ang na-recover sa balay sa mga suspitsado nga si Fatima Ampaso, Saada Ampaso, Ibrahim Ampaso ug usa pa ka babae. Giangko ni Fatima nga usa kini ka pusher. Hindi, ang aangkonin ko yung inaabot sa akin nga 1 gramo lang kasi pinabinta sa akin, inaabot dito sa loob ng bahay ko. Apan gipang himakak niini nga iya ang mga droga nga nakita sulod ug palibot sa panimalayng giplitihan. Yung mga sa mga paligid-paligid, tinapon ng nagtitinda dito. Ang daming nagtitinda dito, sa totoo lang ma'am. Para madiing kami, 3. Yun lang. Gawa sa aksyon sa kapulisan, gialigahan nga huyang sila sa pag-implementar sa balaod batok droga. Hinungdan nga misamot ang problema sa droga sa barangay. Walay kamatuuran ang aligasyon sumala sa mga kapulisan. Di man siguro tamay kayo nga lausino kay kami gahimo galing mi dire mga patrolya matagabi kaya ang purpose lagi aron malikayan nato. So murag ma-timing lang po nga atong kapulisan po. Ora po'y bantayan sa kaning mga masupakon sa balaod. Gipangayo sa kapulisan ang kooperasyon sa katawhan. Hugot ang ilang pagtuo nga pinaagi sa tabang sa mga katawhan, ilabi na sa mga residente sa Ongyong mahatagan ug kasulbaran ang pila na kadekada nga problema sa drogas sa barangay. Richel Molero, Patrol sa Caraga.